What's up mga Megs? For today's video, bago pa ko mata, bago pa ko magkaon, and karon nag-ready na mi diri. So para sa mag-t-shirt tanan, magpapugong sa ko ni Ma'am Shitin mga Meg. Guys, okay, was ko mga Meg, sumara ko og papugong ni Ma'am Shitin. Ano ra siya ka-simple, mara ko si Jasmine. Flashback. Happy New Year. So karon nagluto ko og Luto mi og apritada nga ang hiwa. 14 dagko ah. Thank you Kausman. Mauwag kag mobalik ka. So ato is lang pakita ang atong iluto. Guys. Nagkuha sa dami. Andre guys ulo niya yung ulo. Karon mag-prepare sila Ma'am Shitin sa salad. Mga Meg! Gusto natin yung mga lata di coco. Ito pangalawang. Grabe ito, sa ito. exposure. Sa pangalawa to ha. Oh, kulay green pa din. Ito eh, pangatlo to. Anong tawag nito? Kaong. Buksan na natin lahat. Oh, ito buksan na natin. Buksan mo na yan. Oh, sige. Buksin mo niya. Buksan pa rin iba to. Tomato paste ilagay Oh, dyan. ilagay natin dyan. At saka yung bawon. Ang bawas. Tagulan ng beer. Tignan natin. Hello mga Meg! Sabi niyo Yeah. Sige. Happy New Year mga Meg! Ano, makita na sa mga subscriber ni Nate. Bakit? Magulat pa ba? Approve. Hey, Palambutin na lang natin. Tay, balugan ang mais tay. Shout out ako sa mga NGI Guardians niyo. Happy New Year sa lahat mga bro. One eternity later. Tapos naghinay na nagpamandam dari yan si Mami Jingjing. Kaya nagkuhan siya diri ng sa Numbering. So nag-numbering si Mami Jingjing. mga Megs! And nag-ready ng mga tao diri. Ang uban kaya nagtanaw sa among vlog. So guys, tara tayo si Daddy Mga Atan. Megs. Ay mga Megs! Yung malawa pa sila Happy New nang Year mga Megs! Oh. Okay na. Oh, ito na pala. Nature na lagi paabot mga meg. Yes, yail. Okay, Liz. Yan, padaunas lang mga Mercy guys. Pabot. Padang na sila. Tanade ang mga gifts. Pa sila ilis sila dito. Naputos yung gifts. Iputusan namin ni Tita Jeannie. Busy na kay si Uncle. So, karon na akong giluto guys is shrimp nga alaining. Alaining. So, wow! Buta nga to black pepper guys. Black pepper. Then, so, lagay natin ng UFC. So, dili ni siya guys. Alaining ray nga style shrimp recipe. Kita ko lang sa YouTube. Tapos, wala naman tayong Sprite guys. Pwede na naman ang tapanis ng pag-ibig na walang hanggan. Oh, tingnan nyo guys, ang sarap ng ganda na tingnan, oh. Ayan. Tapos, lagyan natin ng isang 1.5 na coke. Kasi gamay lang yung short natin eh. Dili, unti lang. Yan na guys. Tatayin na natin mamaya guys. Pagbungukan na ito. So, naana sila Ma'am Mercy mga meg. Hello! So, karon mga meg nga, nagkaon kung makaon na sila. Kaya nangaon na sila. Ting tang tang ting. Say mo ang New Year's resolution. Hello, what's up mga Meg? What's up mga Meg? Bless. Bless. Ay! Clap your hands, clap. Where's Papa? May saya na. Daron, where's Papa? La dance. Ting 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 tang tang tang. Gapuha ya dance. Okay, dance. Gapuha, wala magulitaw. Magulitaw, ila. Oh, picture sa mi. Picture. Ako na lang, Ming. Apple ban. Video mo na. Yan na, mga bata, kasayawan na. So karon nag-ilis na ang mga tao.
Kasi Boss Atandre, umuyuan. Shoutout sa akong mga kaliwat dyan sa Inayagan, mga kanyisaris, o sa akong mga kauban sa GBP, Global Business Power. Ikaw Parikoy, so naagad tayo kuanday, wag yapon din mahuman ang trabaho ni Parikoy. Parikoy, kasi anong masasabi mo? Oh, mahina na, luya na. Iwan ang mga tilugon. Nasi Boss Dogi na, si Doy, si Tatay ni Boy, nara si Tatay ni Boy. Shoutout sa mga fans ni Tatay ni Boy. Si Ate Joy, Hi, mga Megs! Mga Megs! si Mama o si ang mga Brad, Jonsor, ang among Santa Claus family. and na si Mother Nini, ang mother ng buong bayan. Na si Yael, na si Kuya Kaiser, na si Papa, akong lolo. Happy New Year. Kyle. Kasi Ate Anda. Hey, are you ready to sing? Yes, he is ready to sing. Okay, go, Yael. Si Chili ay. Unsa man mo ha? Saba-saba mo da? Sangka? Bilang may magsaba-saba? Sa Tinis na kantay. Sa Tinis na lang na intermission number. Sige na. Kaya tinits daw. Kay naman na intermission number guys si Ate Nitch. Ang yang kantahon kay Tigring Gala. So, naabot na sila Ate Joy Love mga Meg. Wala si Ellie, ang uyab niya El. What's up mga Meg? Tulog na. Wala diri, imo tatay. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình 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 tăng tăng tình ta tình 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 tăng tăng tăng. Ano ka oy? Ayan, kakaya. Shout out. Okay. I know my Chin, nasa ba si Chin? Chin! Mitch, baka Chin. Finish. Yael, sleep na. Then, DJ Boy Boy. Okay, then. Ipunin nyo sa inyong gift. At tuloy mo yung activate ninyo na ang may mga pinaskuhan. Okay, next. Number 4. Okay, number 5. Okay. Number 9. Okay, naka. Sa amoy nagkuhan ka mga manghod guys. Asa lahat? Thank you, Soronio family, and Happy New Year! Kaiser, una. Kaiser. Yay! Usa na kasando ka! Ayaw! Ayaw! Kwarta. Ito. Giga na! Wala mo na. Salamat din. Salamat din. Ayan lang ako. Di bisig dahil siya. Thank you.
Argan naman. Hoy, giapil ang panit. Jen, madakas si Roy. Hoy! Hoy, nangalan! Ano ba? Ano? Kisa dan. Kisa dan. Takisap kis dan. Hey, padulong pa. Yay! 1, 2, 3, go! Ayo, aktan diri. Nilas talalas. Okay, 1, 2, 3, go. Okay, nyo na na. Kiss one more time. One, two, three, go! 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 Three attempts. 1. One, two, three, go! One, two, five. Two. One, two, three. Tintin lang si Tintin yan. One, two, three, go! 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 One, two, three. One, two, three. Go! Go! Tara guys, mag-challenge mo yung isang linggong pag-ibig Isang without pag-ibig. without S. Without S. So, let's go guys.
10:47. She's gone. Okay. Lalingawa. She's gone out of my life. Oh, so untrue. I can't live without her love. My life does just despair. I'm wasting away. Give me. Ikaw na! Muha na ng kanan! Padayon na! Wala ka day! Imuhatan na naman na day! Later. One, two, three, go. Ineng! Ineng, kamu sa duha, Neng! Dahil ikaw! One, two, go! Ready na mga pabutuan. Time check. Kana 5 minutes na lang. Pag-clear na. Happy New Year! Kumato mi sa lolo ni Yael. Tananis. Greet mi sa ang lolo of Happy New Year. So, punta kami sa Lapis Residence. So, doon na kay guys. Pila na katikang. Abot na mi sa balay.
akong papa guys, di gini siya magawas. Pero atong sudlon sa iyang kwarto. Guys! Happy New Year sa imong lolo! Happy New Year ba? Salamat sa tanan. Ganta. Bye-bye. Bye na lolo. Bangga, bawal bangga ha. Hoy. Apel na siya Elron. So, manang mga games and mga exchange gift na mi. So, we're ready. Apel ko. Open Sesame! Biya dyan, may kakuha. Oh! Magic Star. Kakapapa na. Number 14. Tanawa. iPhone. Pante. Pante, kuhan mo ni.
Ay, ganyan daw tingin to. Wow! Yay! Dara, may baso na ay kwarta! Yay! Hoy, pakita mo. Hoy, mauulit. Oh, my boys. Ano ka na ba? Ating ningning, balutin mo ako ng hiwaga ng iyong Later. So we're home na mga Meg. And check it's already 2:14 a.m. and nagmaon si Chi. And tara, kamong simple nga handa. Amo ang giveaway.